gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana sab kani. Padayon natong iampo ang kasulbaran sa mga problema nga giatubang sa daghang mga tao karon nga nakatagamtam sa mga katalagman, labi na ang atong mga kaigsuunan nga padayon pang naningkamot nga makabangon human na apektuhan og maayo sa bagyo nga si Odette. Ato sang padayong niampo ang atong mga kaigsuunan nga manggihatagon kaayo ug matinabangon, labi na ang atong mga benefactors and donors nga unta madawat sab nila ang mga grasya ang ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bantay ang imong banay sa wayhunong nimong gugma. Liguna kanunay sa imong panalipod, kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Sa pagkabalita sa reyna sa Seba, sa kabantog ni Solomon, miadto siya sa Jerusalem aron pagsulay kaniya sa malisod nga mga pangutana. Gikuyugan siya sa daghan kaayong mga sakop. Nagdala silag mga kamelyo, gagikargahan og mga pahumot, daghang bulawan, ug mahalon nga mga bato, ug sa pag-adto niya kang Solomon, gisuginlan niya siya sa tanang mga pangutana nga diha sa iyang hunahuna. Ug gitubag ni Solomon ang tanan niyang mga pangutana, wala gayoy wala matubag sa hari. Ug nakadayeg kaayo ang reyna sa Seba, sa dihang nakita niya ang pagkamaalamon ni Solomon, ingon man ang palasyo nga iyang natukod, ang mga putahe sa iyang lamesa, ang iyang mga opisyal, ang pamisti sa iyang mga sulugoon, ug ang kahanas nila, ang mga tigtagay sa ilimnon, ug ang iyang mga halad nga sunugon. Ug ang reyna miingon sa hari, matuod gayod ang mga taho nga akong nabati didto sa akong yuta, bahin kanimo ug sa imong kaalam. Apan, wala ko tuohi ang mga taho, hangtod nga mianhi ako, ug nakita ko kini. Ang tinuod, mao nga, ang gisugilon nila kanako, wala ragani sa katunga sa akong nakita.
ang imong kaalam ug bahandi labaw sa taho nga akong nabati. Bulahan ang imong mga asawa. Bulahan usab ang imong mga sulugoon nga kanunay nag-alagad kanimo ug namati sa mga maalamon mong pulong. Dalaygon ang Ginoo nga imong Dios nga nahimuot kanimo ug nagpahimutang kanimo sa trono sa Israel. Kay gihigugma sa Ginoo ang Israel hangtod sa hangtod, gihimo kaniyang hari aron ipahamtang mo ang hustisya ug katarong. Unya, gihatagan niya ang hari ug duulan sa 5 katuniladang bulawan ug daghan kaayong mga pahumot ug mga alahas. Wala nagayoy sama niadto kadaghan sa mga pahumot kay niadtong gihatag sa rayna sa Seba ngadto sa hari ngadto kang hari Solomon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang baba sa matarong nagabungat sa kinaatman. Ang baba sa matarong nagabungat sa kinaatman. Itugyan ngadto sa Ginoo ang imong dalan. Salig kaniya ug mubuhat siya. Pasubangon niya ang katarong alang kanimo ingon sa kahayag. Masiga ingon og udtong tutok ang imong katarungan. Ang baba sa matarong nagabungat sa kinaatman. Ang baba sa matarong nagasulti sa kinaadman ug ang iyang dila nagabungat sa husto. Ang balaod ug sa iyang Dios ana sa iyang kasing-kasing ug ang iyang mga lakang dili masayo. Ang baba sa matarong nagabungat sa kinaatman. Ang kaluwasan sa matarong gikan sa Ginoo. Siya ang ilang dalangpanan sa panahon sa kalisod. Ug ang Ginoo nagatabang kanila nga nagaluwas kaniya. Giling kawas niya sa daotan ug giluwas sila kay midangop man sila kaniya. Ang baba sa matarong nagabungat sa kinaatman. Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kani. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw ang Ginoo. Unya gipaduol pag-usab ni Jesus ang panon sa katawhan ug moingon siya kanila, pamati kamong tanan ug sabtan ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tawo dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tawo mao kadtong mugula kaniya. Sa pagbiya na niya sa panon sa katawhan ug pagsulod sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an mahitungod ni ining mga panultihona. Sa inyong pagsapanabot sama ra kamo sa uban, mitubag si Jesus kanila. Wala ba di ay kamo makasabot? Bisan unsa nga masulod sa baba sa tawo dili makahugaw kaniya, kay kini dili man mosulod sa iyang kasing-kasing, kundili ngadto sa iyang tiyan, ug unya mugula usab sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipahayag nga mahimong kan-on ang tanang pagkaon. Ug mipadayon siya sa pag-ingon, ang makahugaw sa tawo mao kadtong mugula kaniya, kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tawo, manggula ang mga daotang hunahuna, pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, ug pagbinuang. Kining tanan nagikan sa sulod sa tawo ug maoy makahugaw kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kaigon ikaw. Nga atay common nga panultihon nga murag excuse sa atong pagpakasala. Kanabitan mo ingon ta, ang tao baya makasala gumikan rasad sa tao. To mo na. Sige mo lagi na. Makasa biya ang tao gumikan ra biya sa tao. Og mauni ang usa tingali sa mga gipasabot ni Hesus nga ang tinuod nga makahugaw nato kanang mugawas sa atong baba, labi na gyud ang kanang dautan nga mga pulong niya. Ako din gipamalandungan nako sawap ang mugawas sa imong baba, matud pa ni Hesus, naas kasing-kasing. Unya og wa gilisod nga hugaw sa imong kasing-kasing, wa say mo gawas nga hugaw sa tupaduna ginisod nimo, di ba? Diin man to gikan. Ang man sad imong kasing-kasing nago na sulod hugaw day na sa to paggisudlan gito. Ang kaning kasing-kasing nga gihisgutan sa tinud-anay kun ato gina siyang pamalandungan, dili gina kasing-kasing nga kaning heart ba kanibang biological heart, kung dili kini huna-huna. Niya dinhi ang kadautan, niya sa dinhi ang katarong. Nya unsa may musod sa huna-huna, kasagaran gyud ang musod sa huna-huna, dili mag-agig baba. Kasagaran ha, kasagaran gyud ang musod sa huna-huna, gagikan sa mata, gagikan sa dunggan. No, na siya. Kanang imong makita, pananglitan, kakita ka sa imong silingan, nagpausab siyang balay, nya nasina ka. Pagkakita nimo nasina ka. So dahil na sa imong unahuna, mo nang duna na kay pangandoy nga imo siyang palabuan, nisod ang kasina. No? Kita sang pari sa babae nga mubo kayog short, nakitaan ba? So dayon ang kaibog, kalaway, deso nahuna, di ba? Nya kanang naang musod sa hunahuna, maunay
mupuyo sa kasing-kasing. Ang musod sa baba matud pang Kristo padung ra nas tiyan. Nya ang tiyan namo ni outlet nga mugawas sa sana dito. Ang kaning musod sa unahuna mupundos kasing-kasing, wa may outlet ang kasing-kasing. Unsa may iyang outlet? Ang baba mubalik na gawas dire. Mauna musugo dayog text ang pari ana. How are you? Doon na naman ito yung hunahon ng lain. Nga mutubag sa fine. How are you, Father? Lonely. Nganong lonely man ka, you know na. May gani, may text ka. Adi na lang pare, ingno na sa corona ani, narabay mag-vlog-vlog nako nga buhatan yung bati nga mga istorya. No, ang kutloon ba kanang bati bitang istorya yun. Nakatilaw na kuno Father. Muhikap sa diay Father. Ana ba nganong kana may i-highlight? Ako nang ina kamo mga vlogger nga magdaot sa pare. Labi na sa title sa inyong i-vlog. Ako biya jud ko magpugong-pugong ninyo anang inyong vlog-vlog. Nya himo-himuan pa ko og vlog nga bati kay istorya nga law-ay kaayo ang implication. Nya ako pag yung naong kuhaon pag gina kana bang mga aksin sa atong naong nga murag nagkulismaot, nangahiwi ang naong kana ini katawa na to picturean mo ra nagmuhiwi. So kani nga vlogger maimpierno gitingali ni. Pero okay ra man gyapon kay daghan man sang mo view sa iyang i-post tungod sa title. Nakahikap na Father, mukuot sa diay Father. Manginana ba? Ay moingon ko kanang mga nag-uyab, kuot-kuot dahil na, kasuway sa kung uyab-uyab sa unay, ay nakasuway sa daig kuot, Father. Adi ang mga tao, tanaw na yun. Diya, sakto ka ng titula. Nganong imo manghimuan anak nga maong title, aron na ay makita ang mata, nga makapa-attract niya, musod sa hunahuna, basig dili nindot, hinoon, akong tanaw sa nako, basin sa tingaling makatabang kay mapugos mo to siyang tanaw, mapugos mo siyang paminaw. Okay ra no ang gyapon. Pero ang nindot kana bang ang atong ipakita sa mga tao makatabang paglimpyo sa hunahuna og sa kasing-kasing. Mo na nahitabo sa rayna sa Seba. Daghan siya nadunggan niya ba? Kadungog siya nga si Hari Solomon. Grabe kaayo wisdom. Nya kay bright man sa to siya kaayo. Siya testingan ako siyang pangutan og mga lisod kaayo nga mga pangutana tan-aw natog makatubag ba ni siya na sa iyang nadunggan mura siya na impress mo tong giadto gid niya si Solomon. Pero unsa man iyang gisulti, ang tanan nga mga nindot nga akong nabati wa ko motuo hangtod nga nakita og nabati nako gikan nimo. Nakita og nabati. Importante kay na. Ug unsa may iyang nakita og nabati gikan ni Solomon, ang tanan niyang pangutana natubag ni Solomon. Nya unsa pag iyang nakita, grabe ang kanindot sa templo ug sa palasyo nga gitukod ni Solomon. Unsa pag iyang nakita, ang mga servants ni Solomon, grabe ka nindot mo serve ug may kaayong pagka-train hasta ilang uniform. Unsa pag iyang nakita? Ano to? Kana. Grabe jud kayo. Kana bitang naimuanhi dinhi sa ato sa parokya. Ingon din sila nga, ganahan jud ko muanha pa din kay malingaw kay ko sa imong wali. Ana, malingaw. Igabot la din. Hala pa dir kanindot sa imong kaning lingkuranan, kanindot, kasinaw, manamin ko kuno sila diri usahay. Ari sila kakita sa atong kanang ato bang granite ba? Ana sila kakita nga nangahiwi da ilang buhok. Ana sila makita man. Ana ambot ka inigadto nila sa opisina, moingon ba ka sila, kamaayong mo entertain sa imong sekretaris pader. Ako lang moingon, gakusmod mo lang ng mga naong sa imong sekretaris. Ambot o baka kita sila sa driver, sa kanil mga sakristan, ana din
Ambot og makabati sila sa pagbasa sa atong lektor, sa atong salmista, sa atong choir, basig luos na lang sa silang panaway. No? Og mao gani mahitabo, dili tinuod nga ang nanggawa sa akong baba maayo. Dili parehang Solomon nga nakaingon ang katong rayna pagkabulahan sa imong mga asawa. Wa ba ka maasawa sa siya, no? Pila to kabuk asawang Solomon? Mo kay baw? 700 legal wives, 300 kabuok kabit or illegal wives. Wa ba ka maapil siya pag human ato kay nakadayo ko sa kabulahan sa imong mga asawa. Pwede kog maapil? Basta di ano to. Awa man sa gibutang diri nganong ato mang butang-butangan. Pero nakadayeg siya kabulahan sa imong mga asawa, kabulahan sa mga tao nga anaa kanimo og nakabati sa imong mga maalamong pulong. Kay kani manggong kaalam, mao manggod ni siya ang gitawag og naa diha ang kamatuoran, naa diha ang hustisya, naa diha ang katarong ang kaning mga grasya. Nya kun mao nay magsigig gawa sa baba sa usa ka leader, mutakod sa mga kauban niya sa kinabuhi. Mo bitan ang mga ginikanan nga himalikas, matakdan gyud ang anak. Ang mga ginikanan sa nga di gyud mamalikas, nya magsigig ampo, magsigig og daig sa mga isig katao, magsigig pasalamat, ang mga anak sad ingon ana po na silang batasan. Ang asawa nga yaw-yawan, bati ginagbatasan ang bana, magkusmod ginang naong. Di ba? Muna inikakita pa lang sa silingan sa bana, siya, kusmuron manignaong tawhana, yaw-yawan ang asawa ni. Or dili ka maong muluto, way kaalam sa pagluto, muning gayaw-yaw, labi na yung ang bana adto mukaon sa karinderya adto silingan, adto ba magsigpalit. Yung sa klaro kayo, asawa ni di ka maong muluto, tapulan. Nya igtanaw nila sa gisulob sa bana, kunot-kunot, isa na, ang asawa ni, di ka maong mangutaw. Karang mo reflect ba? Mo reflect. Nga padalitan Exodimos balay. Kanay Exodimos balay ba? Inigtan-aw nimo nga ang balay samok kay tanan wa gi order mingon dayng ka hugawan ang nanagpuyo ani. Kada bitang mo anak kog balay unya labi nagnaay mga anak nga babae ba. Unya samok ang balay nako pagkahugaw sa ning balaya ni aman untay mga babaeng anak. Anak ba? Kay kanigo mga babae, may kay mo anang kanabang anang ginagbaga kami mga laki, labay lang bisag labay anak kasagaran gina batasan ginas laki. Pero na gani babae, hanayon gina may kay mo mukulitog-kulitog anang mga gagmay dito mga suok-suok. Nya dili gid mo musugot nga permanente ang naong, usab-usabon gina kada semana mga usab ginang dagway sa yuta. Mo nahastang inyong kilay mga usab, ang buhok mga usab, mga kamo ra gyud gabuhat ana ang laki di gyud kaayo. Ang laki mo ana ra nagkadiyot. Pero kamo nga gina aris makuko ana kanang laki nga magsigig usab sa kuko ug aris buhok dili na kaayo tinungod nga laki. Kanang mga laki nga ang iyang higdaanan usab-usabon unya himo-himoong decoration ana adi kay na tinuod tingali. Ana sa noy uban nga tinuod yun kanang mga laki nga hilig kay order kana bang kanang magtupong ginang mga inutaw nga ana kanang di gyud mo kan order kayo murag magduda tagamay. Pero na sa niuban nga may gyud mo order ana no pero ang common gyud ang babae may gina mo limpyo na gay usahay kanang nang bisita kog balay mo ingon ko asa inyo CR mo CR din ko ba adto man gid sa CR ang final gyud nga hinukmanay unsa gini nagbitay di sa CR na nagbitay diha mga kabog mga kwaknit di apay na naglubog sa sahog nga mga hinumod ana gipamutang lang hugawan mo hugawan. Bisan pag iglakaw nimo dito sexy kay kastanan limpyo kay ka igadto CR na nagnadang na nagyaka na diha mga kuna hugawan pasabot ang imong utok way kaalam kay ang kaalam mo padayag gid na siya mong mangita gid ang kaalam og order kana bang hanay mangita gid ang kaalam og kamatuoran. Ako minus man kog kaalam pero mangita gyud ko diferensya inigbasa unsay kalainan sa tono sa kama ug sa period.
Nga naman, kamatuoran man na, nga doon na sila'y kalainan. O himuon ni mong period ang kama, niyang period, ang kama, himuon ni mong period, di na kamatuoran. Mingo din na mga lektor, Padre, sa duyo, sige, nung nasa kama, nung nasa period. Naku, ay kamatuoran. Niyang ka na sang maalamon, mangita sa nagkamatuoran. Kung nindot kayong pagkabadlis imong kilay, mangutan na, tinuod ba na siya nga kilay o badlis? Yun na ba, mangita gina. Kung ang imong buhok ni Blan, mangita ginang kaalam good. Seeking the truth. Kinaadman, seeking the truth. At tinuod pa ka ng imong buhok, maudyo ka na ang tinuod nga kolor, o imo na nang gikolor-koloran. Maubita na inigpalit na itong mga butang, unsa man eh, tinuod o plastic? Unsa man eh, original o imit? Di ba mo ana, mata musik, manggita, diin man igipalit. Dito, ay sus, mga imit ba na ilang baligya di agod? Di man na original? Unsa man eh, brand new o second hand? Muna igtanaw ni mos babae, inigpanguyab sa lakis babae sa unsa kani, brand new pa ni o second hand. Anaon? Onya ang babae sad nga panguyabag laki, pangutana sa imong kaugalingon, unsa kaning lakiha? Brand new o buangon? Kana bang inana ba musik gina ang kinaadman, pero kana ganing way kinaadman, mga danghag, muralag hayop nga way kinaadman, inigbutang kaog dayon na, wa nay daghang pangutana, damag dayon, ug mao nay kasagaran ang makuha sa taga. Kung isda atong hisgutan, makuha kas taga. Kung tao atong hisgutan, matintal sa yawa. Mao nay dali kay matintal sa yawa, kay panan ra na yawa og nindot, nya di na mangutana, di na mangitag kamatuoran og hustisya. Ang resulta, mubati ang kinabuhi. Pananglitan, bana. Ang bana nga naay asawa nga 50 na edad, nya siya 50 sa iyang edad. Sikit-sikitan og 18 ang edad. Nya ingnon-ingnon nga I love you very much. Mukubit ang bana o dili? Ug ako'y bana, di ko eh. Nga naman, niabot na lang kog 50 pagkuyog sa kong asawa, akong hunungon tungod lang aning niyang 18 nga anak ra gay na nako. Pero nindot sa ano. Anak, para sa mga way kaalam, nindot gina siya. Pero, aray ka mangutanan nilang Brad Rene, Brad Loloy, aming una, bati na pa diroy. Bati ka nag-epekto. Pero nindot nagdi mahibawan. O niya, og di mahibawan, di namakak na ka. Namakak na. Kaning bakak, or kining sala in general, mugawas gina siya. Muna'y warning ni Kristo. Kay hugaw man na siya, ang taong nakasala, bisag wapay nahibaw, muhinay-hinay ginaggawas. Kamo, dali ra kayong ilhon ang pari nga makasasala. Nga naman, wa gi effect sa imong kinabuhi ang iyang iwali. Iguman niya gwali, muralag wa. Musay pa gani makain ka, ha? Unsa man to yang gisulti? Kaya nga naman, hasta siya, wa naman makumbinser siyang gisulti, kuan naman lang tong iya, para lang mahuman. Di ba? Abisag ka mo. Ani mga lektor, magkaning mga sakristan, magsulob-sulob og ingon ani, nang puti-puti dire, nya ana-ana paglinaktan, pinaana. Pero mga sadaan kayong dagko, mga kawatan kay tanan, sige lang tan-aw ng porn, sige lang og kana ganing pamakak, sige lang bisyo anang sugal, kanang computer games. Di wa na impact ang ilang pag-ana-ana diri. Pero ang tao nga way sala og naningkamot nga way sala, bisan pagway gisulti, bisan pagway gisulob, hindi kaduol nimo niya kanang gitawag og exuding goodness. Mag-awas-awas ang iyang goodness. Mura siyag magsidlak sama ni Solomon nga nagsidlak ang iyang kaalam nga hasta tong rayna nga perting layua nasuyop ngadto niya. Ug maunay atong paningkamutan kay ang Ginoo naningkamot nga ang musud sa atong hanuahuna kaalam. Nga inigsud sa kaalam ang ato sang ipresentar mao ang kaalam nga naa sa atong hunahuna. Una, lingi ako nun ang imong tupad. Lingi ba? Ing na maalamon ka.
Yung na limpyo inyong balay. Di ka manglibak. Di ka mag-usab-usaban ng imong buhok kada imong kilay. Nangita kas tinuod o imit na lang ng imong tanang gibuhat. Yan no? Kay ang imit kasina. Imit ba? Mo imitate ka sa mga butang sa kalibutan, gitawag nagkasina, vanity. Pero mo imit ka sa kinabuhi sa mga santos og ni Kristo, gitawag nag-conversion. Conversion. Na siya. Sige na, nindog na ta. Mga igsuon, ang kaalam ni Solomon mao ang gasa nagihatag sa Dios kaniya og kanato. Busa, mudangop kita sa amahan uban sa kaalam nga iya kitang hatagan sa atong gikinahanglan ug moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan sa kanunay magmapaminawon sa mga pagtulunan ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ibuo unta sa Espiritu Santo ang iyang mga gasa, ilabi na ang gasa sa kahibalo, aron makatuman kita sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong nga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga pinaagi sa atong mga pag-ampo, mahidangat unta sa langit ng himaya ang mga kalag sa atong mga kaigsuunan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Amahan, among gipadangat nganha kanimo ang among pangamuyo, sayod kami nga imong hatagan sa hustong mga grasya ang among panginahanglan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my might, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. Just say the word to me, that once I will obey. Your love is worth enough for me. All else will I forgo.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw niining pan ug bino nga hinabang sa among kahuyang. Itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat, mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos, magdaig kanimo, o nga ang imong mga santos, magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Gaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og paginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanha, si Kristo mubalik niyan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, apil na sa tungwa na naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan nga anak ka sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawan, ug pasaylua kami sa among mga sala. Mayroon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inuluwa-luwas sa kami sa dapat. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanin. Karon ato ipakita ang timaan sa atong panag-inig sunay, panagdaay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami sa kanila. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawag kanimo, apan ipamulong lamang ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Beautiful, beautiful,
Jesus makes beautiful things of my life. Magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon, nga tugob sa katamis, nga langitnon, nangamuyo kami, nga higugmao namo kanunay, ang kalanon, nga sa tinuoray, mao'y naghatag kanamog kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Oratio Imperata alang sa panalipod batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapuangurong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma. Ug sa maalimon mong kamot, huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangin niya ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, mayong panglawas, kaligon sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ng ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usanta nga inahan sa Dios. Ayaw kawa nga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria kayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nung kaalam. Niya ato ni siyang mapuy-an kon bantayan nato unsay atong dawaton gikan sa atong makita ug sa atong madungog. Ang atong nakita karon na nahalina na tas atong slots. So update, akong ipabati ninyo ang update aron makadungog sad mo sa atong HJ nga gihunong na nato ang pagpamaligya atong Domingo. Karon ang final counting ning abot ang atong halin og 5,011 slots. Pakpak. So nasubraan tag 11 ka slots, 5,000 naman atong gibaligya. Nya sa MMHD, Mother Mary's Healing and Deliverance para ni Capilinia, 10,000 slots atong gipamaligya nga tag 1,000. Ang atong halin karon iabot nga og 1,016 slots. Pakpak yapon. Nagahan na taghalin. 8,984 na lang ka slots ang nahibilin. So ato ning hotdog palit on or before February 28. Nabite nagsaad na ako karon, Father, mura mag-Marso pa moabot akong kwarta.
Pwede pa, nako, pledge lang. Kaya mo man ang dawaton ang magsunod, basta pa-reserve lang. Pa-reserve pa, nako, napaydaghan eh. Masing mamatay na lang taan, di pa ni mahurot o kahalin. Pero may sa doon tag, di pa ta mga matay, maka-observe ta nga nahurot sa, no? So, salamat kay ninyo nga namalit. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadaang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal mo nga panalangin, amo na karon. Nahiusa kining lungsod sa paghalat o pagdawat sa birilon mo lawas yung kung nga kami o Ginoo sa kada itutugma mo ang tanan karon nimo nga magsaksi ug magsangyaw sa